Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 30 anyos, taga San Roque, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati, kawa na ko masabti kung nganong murag wa siya klaro nga diagnosis. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghitabo. Jasmine, palayo kong tiwas ani nga mga paperworks, ha? Sige ma'am. O kinalan nga mahuman na tanan today, kay gamito na ugma para sa presentation. Okay ma'am. Thank you. Overtime na sad ko ani. Sa yuhag ko ni mo ni Matanak, di ba alas 3 na mas kadlawon ka natog? O pa, ako manggihuman ang tanan akong trabahoon, good. Na kinahinay lang ito si mga kaugalingon. Nahibaw ba ka nga lawas lang atong puhunan, ha? O pa. Ang kapugat man sa kong uwi. Malipog man ko. Girl! Wala lagi ka mag-lunch. Ay, nara ko'y gitiwas nga trabahoon, girl. Uy, kaon sa kuno. Tanawa, oh. Anong panarba ka? Grabe masag ka mudag trabaho, uy. Mura magdagan kay kagibuhi. Di man sa kuganahan ko't nga di na kumahuman ang mga trabahoon. Onya, girl. Wa man ikaw humana ng atong trabaho sa office. Ayaw pa sure na imong kaugalingon, uy. Uy, unsa ka, uy. Uy, Jasmine! Uy! Oh. Nak, maayo kay ipapauli kasi inyong supervisor. Para magkapahuway ko na ko pa. Nak, masin ba yaw hinahina na nang naningil imong lawas, ha? Gibaliwa ala nimo. Okay na lagi ko pa. Makapahuway lang ko gamay, oh. Okay na ko. Nak, Ay, kasakit sa konti yan. Pa! oh, Pa! nak, kaon siya ka? Sakit ka nga Sama. konti yan. Jasmine! Dili na ni maayo, Jasmine. Dadun natin ka sa ospital. Grabe lang gid ko kakumpiyansa sa akong kaugalingon. Bisan og nana ko gipamati, nagtuo ko nga mawa ra siya kung makapahuway nako. Unya, Base sa imong lifestyle, murag sobra ra gyud ka ka-stress imong trabaho. marag mao sa naiduda nako, Dok. Ma-pressure manggod ko, Dok. Uy, magsigi ko gunahon sa akong trabaho. Hinungdan nga, di na po ko makatug dayon. Magsigi kog overthink kung wabay palpak sa akong trabaho. O baka, basig na mga trabahoon ba nga nalimtan ako. Mga bisan og nagpahuway ang akong lawas, ang akong utok nagsigi paghihapog hunahuna sa akong trabaho. Sa ato pa, anxious ka pirmi. O, Dok. Mas mayog buduol ka sa psychiatrist aron ma-overcome na nimo ang imong anxiety. O matuduan ka kung saan nimo pag-control ang imong gibati. Okay, Doc.
Jasmine, anak, nalipay ko ngawa na kay ka magpadag presyo sa imong trabaho. Gimanage lang na kong tarong ang akong oras pa. Aron dili ko magkarakara permis trabahoin ba. O gihinay-hinay na ko ang tanan. Gani, magsugod na po kog exercise. Kay maayo man kuno na para maminos-minusan ang akong anxiety o stress. Oh, maayo ko mao ka na, anak. May gani kay nindot kay ang panahon ron. Nagka-checking yut ko. Agay. Agay. Agakuntihan. Tabang. Tabang! Unsay problema sa kong anak, Dok? Dili kami makahataw og diagnosis nimo. Pero based sa imong mga symptoms, posible nga doon na kay gastrointestinal problem. Unsa? Sa ato pa. Dili din ni simple ra nga stress ug anxiety ang akong gibati, Dok. Ang mental stress o anxiety man gud, posible nga makakos og digestive issues. Pero aron makasiguro, kinahanglan kag mga lab test aron mahibaw-an nato kung unsa gyud na imong problema nimo. Unsa? Dito na ko ma-realize nga dili gyud ay kakumpiyansahan ng stress. Ug ako rin giabusaran ng akong lawas. Hinungdan sa akong mga gipamati karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naging mga higayon nga dili na ko malikayan nga grabe nga akong pag-overthink ilabi na bahin sa akong trabaho. Unsaon ako pag-atiman sa akong mental health aron mapungan ang epekto sa stress sa akong lawas. Ikaduhang pangutana, matud sa doktor nga ang stress ug anxiety mo'y posible nga hinungdan sa akong digestive problems. Kung dili na ko ma-handle ang stress ug anxiety, posible ba nga mo grabe pang akong gibati? Nga labaw pa aning akong gibati sa akong lawas karon? Ikatulong pangutana, kung mawa na ang akong stress ug anxiety, posible ba nga mawa ra ning akong digestive problem bisan og dili na ko magpa-check sa ospital? Ikaapat ug katapusan, gawas sa pag-exercise, unsay laing paagi nga ma-maintain ako ang balance sa akong mental health o sa akong physical health? Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Jasmine. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usama nako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama nako ka drug addiction specialist. Klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa pambuatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if it makes you happy, it's never a waste of time. As long as it is legal. Kaya ingon man si Dr. Obra nga basta ma-happy ko, wa akong magsayang sa akong oras, so git-hit ko ayaw lang po na. Something socially ug morally acceptable. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Hasmin, 30 years old, taga San Roque, Talisay City. No? Musta naman yung mga Talisay. Okay, so going back to our sender, si Hasmin, punto medikal ang problema ni Hasmin. Unang pangutana, naagay mga higayon nga dili nako malikayan nga grabe ang akong pag-overthink. Labi na basin sa akong trabaho. Saon nako pag-atiman ang akong mental health aron nga pugngan ang epekto sa stress sa akong lawas. Bago lang ko nag-lecture aning burnout syndrome, Hasmin, no? Kaya manggod, overwork ka, kay kinabuli ka, grabe ang demand sa imong multitasking ka ba, overwork, no? Daghang kay kag mga assignment.
dili ka physically, mentally condition mo nang resulta sa burnout syndrome. I'm not sure if I can still remember. Republic Act 11036, no? Republic Act 11036 na tong 2018 ni siya na enacted into law. Nga atong balaod ni sa Pilipinas naga-sugyot o naga-require sa tanan nga mga company, private o private nga companies nga incorporate ang mental health issue ngadto sa mga empleyado sa workplace, no? Kay unsaon man pagka-productive sa mga empleyado kung sila dili happy sa ilang workplace, kung sila naga-develop og kining gitawag nga burnout syndrome. Daghan sila gipamati sa lawas kay dili siya kontento sa iyang trabaho. Kaduhang pangutana, matud sa doktor nga na-stress o anxiety mo possible nga inungdan sa akong digestive problem. Kung dili na ako mahandle ang stress o anxiety, posible nga mo grabe pa ang akong gibati, nga labaw pa aning gibati nang sa akong lawas karon. So, stress, anxiety, burnout syndrome, biguhan inhan, so may mga kuanan mga simptoma, mga psychosomatic symptoms, laban ng ulo, ng kay digestive problem, nga weak ang imong lawas, dali ka kapuyon, hanguson ka, sugmupitik ang imong kasing-kasing, panington ka bugnaw, low ang imong focus, imong memory, sudaghan you are more prone to commit gross mistakes in your workplace, irritable ka or kuan ka, emotionally labile. So manay mga mahitabo sa mga empleyado nga nag-develop anong gitawag na itong stress due to burnout syndrome. Balikon ako, naani siya'y alibyo, advising the person to go on vacation is not advisable. Kay kung ang focus or ang diagnosis depression or stress, pagbalik na burnout ang problema, magbakasyon ka. Silang kay po kagunahon na, nagbalik na ko sa trabaho na, gihapon to nga akong supervisor nga isog kayo, sigihan lang kong pangitag sayo. So, mo na may hitabo. So, kinalang mo, konsulta mo og healthcare worker, healthcare professional, mental health care workers, para mahatagan mo og sakto nga tambal og counseling, no? Sunod nga pangutana, kung mawala na ang akong stress o nga anxiety, posible ba nga mawala ring akong digestive problem bisan og dili nako magpa-check up sa ospital? Ako nang ginaingon, kung stress, anxious ka, na kay burnout syndrome, multiple signs and symptoms may tabo. Dili lang gastrointestinal, kundi daghan pa, no? So, mura kag nag-bloating ang imong tiyan, wag nagbutod, mura kag nag-ilbiim, di ka kasabot. So, magdaguok because of stress. Mungadto ka sa CR, wa man pud ka nag-loose bowel movement, pero uncomfortable gyud ang imong paminaw sa imong tiyan. Usanas mga simptomas sa stress, kining anxiety, o maligin na akong ibalik-balik og ingon burnout syndrome. Naani tambal, dool og usa ka doktor, preferably usa ka psychiatrist, no? Naamamos talisay, no? Bay dako kayo dihang South of Cebu Medical Center. Ing nalang Dr. Agos, ing na nga refer me doc ni Dr. Obra, no? Any doctor can prescribe anti-anxiety medication, not necessarily psychiatrist, no? Kaya ko psychiatrist man ko, pero mangupira man ko, minor surgery. Murisita man ko antibiotic, murisita man ko para hubak, para high blood, basta medical doctor. Pero kung naay psychiatrist, mas maayo. Kaya mga magini ang among line of specialty. Kung way lain, sa kinsa doktora ko, murisita na, alprasulam, o sa mga benzodiazepine, pwede naman ko na. Ikaw pa ito katapos ang pangunta. Gawas sa pag-exercise. Kung sa laing pamaagi nga ma-maintain ako ang balance sa akong mental health o sa akong physical health. You must find a way nga ma-deviated ang imong mind sa something positive. Then you breathe, slow deep breathing, you do slow deep breathing, proper diet, exercise, kanang kaya lang, di kayo extraneous. You talk to people nga katong giingon ako sa makadaghan, nga maayo maminaw, dili judgmental, dili siya maritis, nga musabot sa imong kahimtang. Preferably, mas magulang sa imo in terms of age and educational attainment. Kanang mo empathize, kanang mubati nga imong unsa asang imong kahimtang nahimutang karon. So dili nang mga tao nga mga
mga chismoso, mga maritis. So, mga na. Then, consult, you seek professional help. Alright, so now, nakasabot ka sa kung explicar ni mong Hasmin, diya sa San Roque, Talisay, no? Sige ba kung gana na yung lugar? Diya sa Dawis, musta na may mga Impasis family diya sa Dawis, mga kong silingan, no? Alright, so, ngadto ni Hasmin, o ngadto sa libuan, millions, nga naminaw sa itong programa Kini Nga Akong Suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayong pagpaminaw nyo sa itong mga RMN program with Dr. Nailin Batan sa legal nga mga problema. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong. Handumanan so sa kaaw. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iwan? Siya ba ang dahilan di mo na ako? Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Dalin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Siya ba ang dahilan? Kita ko kayo, huwag mo nang ilihim, kaya kakapa sa kanya. Siya ba ang dahilan, kaya di mo na kailangan? RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuwa da tampo nagdasingan nga Dalin. Ayaw na lagi kog sundi, Lawrence. Dilay ko mo andag sunod ni mo, basta di ka masulti na ko sa tinuod. Unsa pa man nga kamatuoran imong gipangita? Gisultihan na ganit ka, di ba? Wa ko'y gusto nimo. Lisod mo ko din ang sabton? Di ko mo to. Kaya nakita na ko sa mga lihok nga nakagusto sa ganako. Lawrence. Masabay nagpugong ni mo, ha? Ay ko ina nga si Ateya na po ang hinungdan. Kaya naminaw kasi mong best friend. Dili man sa ingon, ana. Nahibaw biya siya kung siya makaayo na ako. Og siya may nag-ingon na ako nga pang chicks kung nakaayo ka. Sa una na lagi to. Dili na karon. Dalin, please. Tuhoy isa ko. Lawrence. Please, hatagi sa ko chance. Kausa lang. Please, Dalin. Unsa? Gisugotan ni Mas Lawrence? Oday. Asa may nasuot si mong utok, Dalin? Ngano man ka? Mong kabahok daglaki, oy. Dili man sa ingon, ana, day. Pero, naibaw ba ya ka ha nga nakagusto sa kong Lawrence? Unya tanaw ni mo. Makasalig ka niya. Althea, please. Bisag karon lang, suportahi ko. Maura nagipangayo na ako nimo. Ay, bahala ka, oy. Total, dako naman ka. Basta kay ako, wa ko'y pagkuwang sa pahimangno ni mo. Amiga, tika. Mong gusto tikang protektahan. Day. Nak, hatagi in taon mig apo ni mama ni mo eh. Mga tiguang nabaya taon mi. Gusto na mo nga napamikusog nga makigduwa ug mohagwa sa mong apo. Pa, wa pa na sa mong plano ni Lawrence.
Busy pa kayo meron sa among mga trabaho, good. Para asa man ang inyong pagtrabaho kung wa pa mo'y pamilya. Nak, sultihan ta ka. Lami sa pamati nga na ay padulngan ng inyong pagpaningkamot. Kay may kaugalingon na mong pamilya. Nagagada sa gyud ko ni Lawrence pa. Lain sad kaayog ako may mo propose niya, di ba? Lain gyud. Ug usa pa. Ayaw kog ina nga nagplano kang magpakasal ni Lawrence kung mag-propose na siya nimo. Nganong dili? Oh, nabuang na gid kadalhin ko mauna. Time para good, Althea. Unsa gid problema nimo ni Lawrence? Maayo man ang dagan sa among relasyon sukad masukad. Kay wa pa man nimo masakpi. Althea, ako ha. Wara ba gyud ko manghilabot sa imong love life, ha? Kung dili ka mo undang og panaot ni Lawrence, basi ka to panag-amiga mo ay magguba. Dalin. Nagunon na sa Althea, babe. Makabother lang gid kaayo ba? Nganong kontrahan gid kaniya. Umano ta kay gibuhat nga dautan niya. Naibaw ko nga wa say salig nimo tungod sa imong past. Pero nag-usap naman gug ka. Wala siguro na yan nakita kay sirado lang yung utok. Ayaw na pagpada sa stress. Anniversary ro na to. O gusto na ako nga special ng adlaw na itong duha, babe, di na rin ako dugay-dugayon pa. Dalin, will you marry me? Lawrence. Yes. Yes, Lawrence. I love you. I love you too. Ay, salamat in taon kay kaslunon na gyud mo nak. Dong, pagbuhat tayo mong apo na mo, ha? Naara yun, tito. Papa, pagpapa na nako kay excited na kay kus kong apo. Pa, magpakasal sa mi ha. Unya na nato istoryahan ang bahin sa apo. Unsa? Ihimol ko nimong maid of honor? O, day. Gusto na ko nga naakas akong kilid sa adlaw sa akong kasala. Sure na gid ka nga magpakasal ka niya? Sobra pa sure, day, Althea. Please, suportahin na lang ko sa akong kalipay ko. Okay, sige. Bahala ka. Thank you, best friend. Naglibog na gid ko kung unsay motive sa kasal, day. Ay, talma lang, good. Stress ra kaayo ka. Hi, this Lawrence. Ngayon mo ikaramay mo ay nag-prepare ining tanan. Busy sa trabaho, eh. Sige, og overtime, kaya aron ko na makalive siya, honeymoon na mo. Mao ka na rason? Naanasad ka. Naniguro lang. Pero sige lang. Wa may aso nga makumkum. Althea. Ma'am, ang imo lang maid of honor may wa makasukod sa iyang isulob, no? Yes, ma'am. Niingon man to siya nga muanhi siya, pero wa pa man gyapon hangtod karon. Excuse ma'am ha. Hello, Day. Asa naman ka? Day, dili ko makaana. Nako importante nga lakaw. Ha? Unsa man ha? Basta, sige na. Nagdali ko. Bye. Asa mo ka to siya? Si Lawrence. Hello, babe. Nag-uban meron sa ato organizer. Mayo noon. Kamu na yung say bahala din, ha? Ha? Dili sa ka makaari? Na ako emergency meeting.
Storyahin lang ko niya ko kung unsay nasabutan ninyo. Pero babe... Sige na, ato na ko, ha? Dili ko. Sige. I love you. Oh. Hello? Babe? Mura naman kong magpakasal sa kong galingon, ani. Murag ako rin interesado sa kasal. Ang organizer. Hello, ma'am? Ma'am, pero laki ang may bawaan. Ha? On sa man na? Kwan, nagatawag tang sinabit sa motel. Kung nakita na ko nga, nisod si Lawrence yung motor. O niya, pagtaon-taon, nisod si Altia. Onsa? Asa nga motel, ma'am? Dili lang unta mao akong yun-una. Please lang. Oh. Si Althea na nanutok sa pultahan. Althea! Dalin? Ang ano niya ka? Ikaw mo'y angay na ko pangutanon, ana. Nganon ni amang ka? Naaba sa sud si Lawrence? Ha? Sulti! Oh. Unsa? Althea, abi pa na kong tinuot kang amiga. Traidor man day ka? Suko-suko pa ka nga nagkakami ni Lawrence? Maodi ay nadi kay gusto niya? Unsa? Dalin? Althea? An? Nalangatong yun. Althea? Troy? Althea, nga na nagkuyog sila sa imong uyab. Mo sunay gusto na ko mahibawan. Mong ako silang gisundan. Mga bayot mong duha? Dalin, babe. Pasaylaw ako. Paminawas ako. Samtang nagkaduo lang atong kasal, wala na ko makasabot sa kong kagalingon, good. Na-attract na kong laki. O si Troy. Usas akong... Hayop ka, Troy! Animal ka! Animal ka! Althea, sakto na! Huwag gini ko masayop! Dili-gini ka kasaligan hangtod karon, Lawrence! Huwag kay ayo! Althea, sakto na lagi! Dili na ta mag-usik sa tong oras na nila. Unta magmalipayon mong duha. Tana, Althea! Dalin! Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako ilagay? Naglibog yung kung unsaon ako pag-react ato higayon na. Siguro, kung babae ang gipuli ni Lawrence, mag-wild yun ko. Pero gipulihan ko niya o lalaki nga sama niya. Sakit, pero dawat na ako. O pasalamat na lang sad ko, nga wa pa may makasaluna doon na hitabo. Dini na lang kutob, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Dalin nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan. Siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na... Ang mga kaagi ibata na doon sa radyo ni Jelly Hata, lubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi, kinaglibot sa saka. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo. Pagpamina. Siya na nga ba ngayon?